Isura na yung pwesto ha eh. Mag-ana, mabangat itong ilong. Ilong, lubot ano kay. Bakilid man. Ang tubol sa nato ano mag-ana. Ang ana-ana ang tumuyok ang babaw. At makatubol dyan ning lugaw. Likas ko yan. Tinggo. Ngabog. Saan man yung nabalim niya? Hello? Kumusta? Ukira ko ikaw diha kumusta? Ha? Mo anak unta ko diya sa inyo ba? Mo anak ko diya unya ha? Uy pag-ari uy. Diha lang ka. Ha? Diha lang ka. Mo anak ko diya karon. Ayaw lagi pag-ari. Diha ra ka na unsa man siya. Manglakaw magkataon niya. Naon niya pa man. Wala ka taon niya. Ay lag-ari diri. Nagunsa day karon? Diri ko. Siya. Ibaw jud kang libo ni. Mao gani mo anak lagi ko diha unya. Ayaw lagi are kagahe ba nimo bagol. Naku ihatod nimo. Ay hatod niya ba? Hatod balay hatod yung dream gani mo hatod. Ha? Atos balay na hatod ayaw dere. Aw, manglakaw mo niya. Dili man. Aw, Ay lagi are. aw dili pa ko makaanha diha. Oh ayaw sa. Mao gani kay ako lagi unta tong ihatag nimo. Nga may hatag nimo. Adto na lang balay hatag uy sa siya. Unya unsa mo ko ana mo anha diha? Mga 1997. Ah, mauli na mo ana. Asam ko. Sus na ako diri sa kuan good. Napa ko diri dool sa amo ah. Kasi ko dool rin sa mua. Unya nagkadiyot good. Kadali lang ha, kadali lang. Pag ngunsa na to kay nay buang diri. Apa mo nagsig tubag-tubag nako diri nga. Di mo nang tamoy akong kaistorya, kadali lang. Adtuon sa nako ha. Si buang. Labayan ito kagtain no? Nawa. Kadali lang. Pari may noon. Bong ibang tamang yambang. Hoy. Unsa ba problema nimo? Kasi problema. Sige magtubag-tubag nako na ako'y katawag. Ha? Magsikag tubag-tubag nako na ako'y katawag. O katawag na ito? Katawag di ay to. Klaro man. Nagunsa ni ka diha. Sus bahuan mo tae. Uy nalibang di ay ka. Yan mo humot. Ikaw perfume imong tae. Oh. Anya nga imong na ilabay dos kalibunan nagka-perfume pa na. Gani ayo pasig tubag-tubag. Dili ikaw ang kaistorya ha kay mura ka buing. Tinagtuom sa kog ako kay moingom sa isaktom sa nimo istorya. Sa bade sakto sa imong kagaral. Mura ka Wala ka pangilo. Ha? Ako ka pangilo. Yaks kaluod nimo oy. Lukod. Lukod na puta ko. Puta.